Marielig Linogo, SLP President sa Bodegas de Tambo. Malipayon kay mi ma'am kay amo ba nang mga pangandoy nga magkanegosyo. Ni adtong Mayo 2019, nakadawat mi kuan fund gikan sa DSWD nga worth of 140,501. Dayong ni-start mi og negosyo sugod sa among business ni adtong August 2, 2019. Sa among pag-operate sa among negosyo diri sa Bodegas de Tambo, nakaagi mi og tulo ka kalamidad. So first nga kalamidad is kuan COVID-19 niadtong 2020 na lockdown. So napiktahan pod amo ang negosyo ato. Second, itong bagyong Odette 2022, dayong ang ikatulo ang ESF last year 2023. Itong mga panahon na sa kalamidad medyo nigamay jud amo ang kita kay syempre sa COVID-19 lockdown, dayong sa bagyo na mga feeds na mo atong nangabasa. So ano jud siya medyo alakan-alakan jud nato. Dayong pagka ESF wala man kay mamalit kinangamatay man ang mga baboy atong panahon. Ang among gihimo nga intervention during sa pandemic nga among nagian, nagpautang mi sa among mga membro o mga bugas para sa ilang sustainable dayong amo ra siyang pabayaran kung kanus-an nila able na nga mo bayad kay apektado man jud kay ito sila ato katay. Sa una namuhi kog baboy. Sukad nga namembro ko sa Bodegas de Tambo, dako kay nagtabang sa kuha or na hatag nga benefits kay sa oras nga short sa budget sa pasaw na ko dali nga pantindahan mautangan. Tungod sa akong share sa tindahan, nadugangan gyud ang akong baboy kay na-encourage naman kong mudugang dako siya katabang sa yung namo nga medyo gipit gid sa pinansipunan. Dako kay ko pasalamat nga usa ko ka miyembro niyong asosasyon Bodegas de Tambo. Usa ka miyembro nga nahimo na usab karon nga naikaugalingon nga parlor. Naka-income ko ni maong asosasyon, naka-income usab ko sa ako ang kaugalingon nga parlor. Sa una pa lang, kita na nako ang dagan sa among negosyo nga pas-pas jud ang return of investment. Nga mo range mi sa among duha ka tindahan 30 to 35,000 a day. Weekly mi sa among sales og 200,000 plus, pero buhaan pa na namo sa among expenses tungod kay every other day mi ga pa-deliver tungod sa mga kulang nga stocks. Sulod sa unong kabulan namo nga kita, 80,000 plus ang among profit, pero 33% lang ang among gi-share tungod kay ni advance mi og 120,000 sa among abangan. Sa una, dito ko sa nabilog magpalit o pasaw, pero sugad nga nag-abri na sila dire nagug ko nagpalitan tungod kay maka hangyo-hangyo ra po ko sa ilaha tungod kay medyo ubos po og jutay ang ilang presyo. 5 years from now, akong panglantaw sa akong tindahan, of course, we aim nga mudako pa jud siya. Aim gyud mi nga success me pa 5 years from now. Kay nagtinabagay man gyud mi for better and for worse. Na gyud mi sa usag-usa nagpaluyo.